Buknoy! Dong, Buknoy! Dong! Oy, pa, nara ko dire. Bakit kayo wa ka mulakaw? Aw, mulakaw ko ron tataon pa. Nakaito sa kong mga barkada. Ah, sige, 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 mulakaw po ko. Isumbong. Oy, Kang! Ano ba ka, Kol? Nakitaan ko na ko imong anak daw, bayot! Unsay bayot? Pagtarong kang ha? Kalaki ato kong anak? Ba na tong isa ka bayot, Kol? Nag-istorya sila! Pagka maritisa gini mong bataa ka, oy. Sige na, sige na, lakaw na. Isyuhan pa rin mo na akong anak ka bayot. Bahala ka! Bantay lagi ng bataa sa kuha gyud doon. Bantay lagi na sa kuha ron. Kalalaking buhat ni magbinayot. Day! Day! Unsa ba? Pwede ba nimong banha? Oy, kalayo kasi mong gigikanan nimo. Nya pagkaman banha kay ka sa nga tanan. Hahay nimo bintoy na unsa man ning taon ka oy. Mutuo po diay ka anang istorya ha? Nakaastig atong atong anak nya pagkaman. Mutuo ka masukod-sukod ayon ka. Sus, pagkakitid yung kay utok ni mo yun. Ambot. Kasi ba hindi maglagot, anak? Nakaastig sa tong anak, unya pagkaman, nangandoy patag apo. Unya ana na lang pag-istorya nga bayot ang atong anak. Nang, nakoy chismis nimo. O, unsa may itsismis nimo ikang? Imong anak, bayot! Mapriso O ka. sino bayot ang imong anak ang kalalaki ato? Nya nabayot na hinuon? Ikaw ba, bata pa gani ka, sismusa na kay ka sa nga tanan. Dili man gud nang tasing, nangandoy ba mong lalaki, tapos imong anak dito, nag-uban-uban na tong isa ka bayo. Ako ilang tingog nang tasing. Ambot nimong bataa ka, chismosa kay ka sa nga tanan. Ambot sa kakaliwat, chismosa puti imong ginikanan, no? Kay chismosa kay sa nga tanan. Ako na na, uli na, uli na. Dala ko sa kag, kuan sa kuan ha, kabuntagon. Bahala ka!